Anong time guys na mauna ko. Ato makita guys. Ubay-ubay nga mga taga na akong gipanan. Sayo ako na mauna ni guys kay dili lalim mamaon. Kasi abot tag parok. Bitaw mga alas 3 pati man sa hapon. Alas 3 pa ni sa hapon guys, isugda na nahugpaon. Kay gaplano ko guys ug moadto sa baybayon. Aron sa ingon guys, manginhas. Sa pagkuan din ako guys, pag ato dito taob na di ay dili na makita ag kinhason. Mao na nga wala po ko magdugay guys, wa ko kuha og mga kinhason kay tubigan naman di ay. Pero nakita na ko guys ang kanindot sa pagsalok sa adlaw. Hapon na. O mi dala lang ko pagpauli ani guys kay bisig iabot ko sa kangit-ngit sa dalan. A few moments later. Asa pa rin Alex Bert? Apa kay trabaho ron? Trabaho ka karon Bert? Trabaho lagi. Mao ba? Gatuo si Ipin og di mo dunggo. Giilad ra jud si Jabay. Si mama ko now. Mama. Si mama ba ko na makuha ko og isda. Tuwa naman. Pwede mo ito pong Alex today. Unsa mo to? Kisah man ko si Hes? Lagi.
Giyon sa gibrasan? Oh, way haras na. Wala lagi agaamo de gahapon. Ah. Lami bitaw unja labi na karong gani kay among giitos-itos bitaw among inununan. Wa kay diha may amo ang sa isda na maghapon. Wa. Di man mabusog si Bert og kuan. Nada isdang Alvin daghan? Mano ka doy wa jama? Naik pinalugas. Mana ikan? Daga mahalin man sinubiba ng pinya-pinya. Tiaw. Kato bito sa unang dagko kaadyo bitaw. Ang imong ingon ana kuan. Inununan. Dili isugba. Ununan kay maokang raman dya. Ganahan ko anak bitang sa ulo kay kanang ahong kulitugon o kutsara bitang kanang unod anang ulo sus ang ngayang gadjang. Unsa man ang isda alom? Ha? Tumod ko kag una ari kay atong tan-awon. Di man ka kuan. Dakong isda de? Grouper. Ay, grouper. Ata Rosel. Tak pasal pakai makan aku. Ah. Mama Claro. Ah. What's up? Mau udah naik isda, ha? Ito si Ipin ang load, dito si Alex, yung mamatumod dito. Hay 5 kilo doy. Unsang isda ah? Ah. Dakong is Si mama ba nimo? Tung hinubi ba? Mo adto man kuno mo magdala lagi isda. Dako tong lapo-lapo ni Alex, no? Ha? Dako. Lapo-lapo bang Berto? Berto Alex. Ha? Wa pa lagi hibaw eh. Dito mawar 2 kilo. Ya, tidaghan pa man lagi imong wa mo kosto niyo ana?
Asa man na laod na doy? Laod na ning isdaan? Usa kay nga anak tanan? Ay? Puno lagi. Ay, ngayon daw yung inununan na ah. Wa man dia ahong bayar. Tama, bayad ay. Tu akalapi man nananda man. Ay! Iro aka. Pilang kilo, Lex?